up mga gahi? Welcome to Born to be Cool Vlogs. Mapabiling may gahi. Mapabiling may gahi. So for today's video, it's Monday, so wala mo ko duty no nya. Gahapon unta among plano nga mo anitire nya. Wala gid siya na dayon kay mid gaulan nya, medyo busy mi gahapon. So among gidayon ang kuan among giingon sa mga bata. So namin dire karon. Namin dire sa Insense Resort. Nahuman na namin snacks, nipalit mig snack kay nyari mi dire after kuan nam good siya after lunch. So nag-snacks mi dire, dagko ilang burger. So wala ka orot ang mga bata. So amo nang gipaligo sila. So mula ngayon mo gikan diha ang finish line dito. Kana makagunit atong naiputi nga bato, siminto. Then ang rules is kinahanglan siya mo langoy ha. Kung motungha mo, langoy na pagbalik dili maglakaw. Sige. Ready? 1 2 3 go. Woo! Go! Langoy. Langoy natin nakapud langoy. Sige, langoy. Di pa sige. Langoy. Dila pa si Claire. Asa magkadapit kay Claire? No. Asa kadapit? Ari ra, kani ba? Pero ba, buti. Sige, dira mo na po. Dira na mo doon pabalik. Not following instruction. Ang gingon, hana ra kana ra ba? Gikon ni Kike. Gadahan ka na. Nganong nituyok man ka dito? Sige, ready? Balik to pod. Ready. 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 Get set. Go. Pro. Pero kaya. Pero kaya walang tao. He's a winner. He's a winner. Is it tayo? So, karon Monday, mag-count down daw sila. Nag-maintenance daw diri sa resort. Pero, isugtan rami nga pasudlon. Kay, luoy daw ni mga bata. Basin daw og muhilak. So, salamat kayo sa tag-i kay isugot ra bud yung tawon nga makasulod mi diri sa resort. Kay wala gyud expect nga holiday nagkakuan din sila ron. Maintenance day basta Monday. So, thank you kayo. Di mo malangoy nganong maato mo sa lalawom? Sige, ikaw ba mo? Si kuan man god. Case. Ano ko kay dito? Ano naman di ay, mabaw. Sige. Para oh.
Hindi ka na. Sulay gani, sulay eh. Bunit ra di ay. Tukad. Tukad. Na mabaw. Ayo lapas dito ha, dira ra. Adi, bawal dito niya. Dira ra. Ano? Mabaw man. Ka mabagata. Dili lalo. Gakalalom na. Dara, naay siminto gamay. Dira ra tama. Gipanggutom lagi. Gusto lagi maligo. Gut muna siya. Kaya pa mo nga, dili ninyo mahurot. Isa naman na ron. Bads, nakita ka ng mga kayutaan diha? Hindi mo Kana din ako. Yung po dahil gikuhan. Palpak. Kumusta mga pagkaligo, Claire? Ato siya lang. Nakagawa ba? Si Kiki. Wala nakita. Oh, took up man. Nabusog tubig. Iinom dagway. So, what can you say about the resort, Claire? Nice. It's nice. And how about the food? That's yummy. It's yummy? So good. Oh. So, nauli nami, gikan sa Insense, no? Gipangkapoy ni mga bata. Nakatulog ni ko sa ganiha. Gipukaw. So, enjoy na mo? Yes. Isa man ninyong ingon, na mo? Thank you. So, enjoy kayo mga bata. Mga ko lang i-advise ninyo is maatom dito mga hapon para dito na pa ni hapon. Hindot kayo, hatod gabi kayo. Atong lalong. Init mo kayo ang swimming pool nila dito. So, mas maayo dito hapon until magabi. Dayon, ilang pangdagkong swimming pool kay kuan na ay mabaw. Tagalikog na mo. Siya mabaw, di na siya lalo. So, if you like this video, give a big thumbs up, comment, share, and don't forget to subscribe. And click the notification bell. Don't miss any of my uploads. Magpabilintang Gahi. Thank you for watching. Bye-bye!